Karong mga brad, daghan kay sig pangutana nako. Ngano Bisaya kuno kay ko? Kunya na po nay rason ngano Bisaya kay ko. Sa unang panahon, kanang karaan panahon pa gyud nga bata pa kay ko, migrate akong pamilya ikan sa Germany, ni migrate diri sa Cebu, Lapu-Lapu mi puyo sa una. Kunya akong stepmom, Pinay sad, siya ning adapt nako. Kunya akong papa nilupan bugos gawas, ana. Kunya akong mama ray na atiman ako. Pila ka years nga wala akong papa to, busy kay sa trabaho usahay muli. So mao na diha na jud ko nagkakaton ng Bisaya. Benching ko katuig ko gapuyo diri sa kuan Cebu na gyud. Unya ako jud pure jud ko, pure German Shepherd. Di nung kumumaak pero munilap mo mga brad. Benli tag comment diha mga brad, kay next week siguro mo sugod na kog live. Kunya pwede ra mo bilig mga comment nya ako na i-filter tanaw na ko unsay mga kuan kanang nindot sa nga mga comments kay ako na tubagon kung pa may mga lain questions diha. Sige mga brad, amping mo diha mga brad, stay suavage.